Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsoon, Biyernes na ron sa ika-unom nga semana sa Paskos Pagkabanhaw. Uban sa mga pamisa nga ato karong gidawat niining maong misa, atong ituboy padayon ang pagampo alang sa pagkahunong na gyud niining pandemic, ang coronavirus nga unta masulbad na kini ug ang nag-anam na pagkaabli nga mga kinabuhi ros mga tao mahimo untang magpadayon hangtod nga mahimong normal ang atong panginabuhi, ang atong mga kalihukan, labi na dinhi sa simbahan. Iampo nato ang atong mga frontliners, ang atong mga government leaders o mga church leaders na makahatag sila tukmang tubag alang sa kasulbaran niining maong kahimtang. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naguli ikaw kanamo pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo sa kinabuhing dayon. Ibayaw kami karon aron makalingkod sa tuo nimo uban sa tinubdan sa among kaluwasan. Inigabot sa among manunubos diha sa iyang himaya, magsulob unta kami sa sapot sa pagkaway kamatayon, kami nga imong gipakataw pag-usab pinaagi sa bunyag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa didto si Pablo sa Corinto. Usa ka gabi ni ana, pinaagi sa pananawon, ang Ginoo miingon kang Pablo. Ayaw kahadlok, padayon pagwali, kay ako nakuban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa tagadinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig ug tunga. O gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galio mauna ang Romanong gobernador sa Gresya. Naghiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo.
o gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudeo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan kuunta kamo, apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga. Ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostines, ang pangulo sa sinagoga, ug gikulata atubangan sa hukmanan. Apan wala kinitagda ni Galio. Sunod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Corinto uban sa mga kaigsuonan. Unya mibiya siya kanila ug milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siya panaad didto sa Sincrea ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsorio. Ang Dios mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mo'y hari sa tibuok kalibutan. Kamong mangtanang mga tao, pamagpak kamo, singgit kamo sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan mao'y dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Dios mao'y hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan, mao ang Dios. Awiti siyag mga awit sa pagdayon. Ang Dios nagalingkod sa iyang balaang trono. Ang Dios mao'y hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Dios sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Dios. Awitig pagdaig ang Dios. Awitig pagdaig ang atong hari. Awitig pagdaig. Ang Dios mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mananausap kanibo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, maghila kamo ug magminatay apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan ini katawo sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga way makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niadtong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo.
Daghan kayong nindot nga pagtulunan mga igsuon sa ato karong Ebanghelyo, bisag mubo-mubo ra ni sumpay gahapon. Pero ang akong na nindutan kaayo nga mensahe kaning niingon si Kristo, ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Tinuod ba ni? Tuo mo? Sure? Wala ta mangayo nga mawagtang na ning virus. Yang ano pa man lagi mawagtang. Na bisag unsay atong pangayoon ihatag man di. Wa man lagi mawagtang lagi. Wala ta mangayo nga mawagtang na nini ang drug addiction. Wa pa man lagi mawagtang. Porti namang dugaya, hapit naman matapos gani ang termino ni President Duterte. 6 months ra nung dato iyang saad. Hangtod karon 40 magyapong daghanang adik. Wala ta mangayo nga mawagtang na ning korupsyon. Ngayo naam gani gubat si Presidente Duterte against corruption. Pero naam magyapong korupsyon. Maapil man ganing amelioration. Kana bang ingon ana? Yang ano man wa man gihatag tungod sa pulong ni Kristo nga sa akong ngalan. Kasagaran nato nangayo tas Ginoo sa atong ngalan, dili sa ngalan ni Hesus. Unsa man sa atong ngalan? Kanang mayon ka sa akong ngalan, kana bang ang atong kaugalingon mao'y hinungdan nganong nangayo ta. Sumuna ko ha, kanang mangayo tas Ginoo tungod kay ang hinungdan para sa atong kaugalingon, dili na sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan na nato. Karabang mayon ka, Lord, nag-antos na diyog kong maayo. Palihog in taon, tabangin taon ko nga, mabalik na ko sa trabaho, kay wag na diyog ko'y kwarta. Ana, pait na kaya kong kahintang, Lord. Ayaw, ana. Di na mao. Masa may mong ingon. Masa mo na niyo pagsulti. Aron mahimong sa ngalan ni Jesus. Iba mo. Wala na kay kwarta ba? Wala na sa kay trabaho. Saan na nimo pagsulti para mahimong ngalan ni Jesus, dili sa imong ngalan. Muy ayo. Ambot usaon pagsulti. Di sa ko kamo. Pero tingali, ikunani tingali pagkasulti, no? Maingon ta na Ginoo, tagaid ko og grasya nga makasabot unta ko ani akong pag-antos in relation sa pag-antos ni Kristo. Ana, ako untang pahaom ang akong pag-antos karon nga wakoy trabaho, wakoy kwarta ngadto sa pagtulunan o sa kinabuhi ni Kristo. So ayo, di ba lamdagan na yun kas Ginoo na si Kristo way kwarta, si Kristo nag-antos, si Kristo gilotos, si Kristo gibutang-butangan. Amo rin nahitabo ni San Pablo diri sa unang pagbasa, purti ng daghanan niya kasakit. Niya nagampo siya sa Ginoo, ingon siya nga, Lord, tabangi ko nga makasabot ko ani akong kahimtang karon. Imo man kong gisugo. Niya purti naman yung daghanang nilutos nako. Niya unsa may gipakita sa Ginoo niya pag ampo niya. Ayaw kahadlo, padayon kay na ako gauban ko nimo. Niya niya sa daghan dinhing mga kaning magtotoo. San Pablo padayon siya. Bisag dadoon pa siya ngadto sukmanan, minaw ra siya kung sa resulta. Wa na siya ay kabalaka kay nga naman. Kay bao siya nga naliwat na siya ni Kristo ug ang iyang pag-antos giantos niya sa ngalan ni Jesus. Tungod kay si Jesus gipaantos. Nga ba? Wag yapon mo kasabot. Mauna, niingon ta sa atong salmo sa tiyatong tubag. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Niya kung siya may hari sa tibuok kalibutan, kinsa may magbuot sa atong kinabuhi? Kita o siya? Siya magbuot. Niya karon kay siya may magbuot sa atong kinabuhi. Bisag unsa pay atong gidangatan dinis kalibutan, tungod kay ang Dios man maoy hari, atong isipon
nga pagbuot dis atong hari. Kana, simple as that. Karong adlaw na atay optional memorial. Gani na nagpista dinhi sa ato karong diocese ang mga madre sa Santa Rita Agustinian Sisters. O kaning naaday dormitoryo sa ni Saint Rita di Aquilid Santo Rosario. Naunta ko'y tulo kamisa nila dito. Ani ilang nobinaryo hangtod karon ug ako sa dontay usa sa mo misa sa ilang pista mas karong adlaw nata ko'y schedule ron niya wa may kuan so wa sa tay kolekta ni so na pista ron ni Santa Rita of Casia unsa man ni siya nga kuan madre na minyo usa ni siya sa batan-on pa ang edad ug usa ka bana nga portig yung bangisa brutal kayo. Physically tortured gyud siya pero sige siya gigugmas iyang bana hangtod nga ang iyang bana gipatay sa ilang kontra nya imbis kung tato nga ang ilang kinaiyas unab pinatyanay man yun si Santa Rita ang iyang gipropose ug maayo mao ang pasaylo yun ana mao na nga hastang iyang kaaway iyang gimahal nya mo to matay iyang bana ang iya sang duha ka anak gustong mubaos gisulsulag maayo sa uyuan kay ang ilalaging style ito kadang bindita ba kadang pinatyanay yun unsay gibuhat ni Santa Rita tanawa ha naguol kay siya ang iyang mga anak di na maminaw niya purti ba mga isuga baos ta ana kuyog sa uyuan leader ang uyuan unsay giampo sa inahan ibaw mo wagi siya mingon, usba ang akong anak nga makaanggo unta hasta nang iyang uyuan nga makaanggo unta haron di na nila idayon. Kung sabi giampo ni Santa Rita, Lord, wa amagiron sila makahimo pagpatay. Pwede ba Lord, imo na lang patyo ng akong duha ka anak? Aron dili sila maoy makapatay sa ilang isig ka tao. Musugot ra gyud ko Lord, ug imo silang patyon. At least gamay-gamay pa silang sala sa una-una pa, wa magamit nila ang ilang kamot sa patay yung kinabuhi. Uy, gidawat sa Ginoo pagkaon magisakita ang lastiya ng iyang mga anak, patay. Kamo, muampo mo sa inyong anak, Lord, patya na lang na, Lord. Aron dili mo dako ang iyang sa. Dili ingon nga patya na lang na, kay giantos na ko ana niya, ang iya, aron di kay mo dako ang ilang sa. Imbis na sila mo'y makapatay tungod sa ilang revenge, palihog, Lord, kung mahimo, sila na lang mo'y kuhaan. Akong antuson. Portin sa kitas inahanoy. Nga patyong yang do kabuka na. O kamo. Gusto mo ron, igulay ninyo, patay na tanan yung anak. Tutok na muna ako. Di na siya sayo, di ba? Pero sa ngalan ni Jesus, gitanaw na ni Santa Rita, tungod kay ang sala mo yung gitanaw. Huwag namatay. Yung man, suod siya sa pagkamadre, 40 katuig siya dito nag-antos o maayo aron pagdaig sa Ginoo o pag-ampo mo nang gitawag siya one of the saints of the impossible. Mo na imong Kristo diri, mag-antos mo gamay, mahimo dayon kalipay ang inyong pag-antos. Gamay na antos nya mahimo dayon mong malipayon. Sa ako sang pagkapari karong pitsaha, kung atong ipitsa-pitsa, ikakuano nako or namo 11 ka buok, 15 katuig o 11 ka buwan sa akong pagkapari. Kay na-ordain man ko og June 22, 2004. So karon May 22, ako na 15 years of 11 months. Kinisang akong pagkapari, 40 sang agas akong luha, hapit mo sa katuig, inagas akong luha sa pagdesisyon, magminyo ba o magpare. 40 yun niya, biyaan ako ang akong ginikanan nga paralyze si Papa, akong maguwang paralyze, ako mo'y breadwinner. Biyaan ako akong trabaho nga acting na ko atong assistant branch manager sa bangko. Biyaan ako ang akong mga organisasyon sa simbahan. Naganahan na kay ko, lingaw na kay ko sa akong organisasyon simbahan. Legion of Mary, labi na yun, Legion of Mary, o kaning choir. Akong biyaan. Yeah, sakit ito. Purti na kong hilap. Pero ang akong desisyon, dili sa akong kalipay. Katawa yung ko ito akong, nabot nga no sa itong niabot sa akong nahuna.
ang final question nako nga akong gitubag, asa man ko gustong magantos, diha bas kinabuhis minyo o kinabuhis pare? Ang akong pangutana dili kun asa man ko malipay. Ang akong gipangutana nga akong gipangayuag tubag sa Espiritu Santo, asa man ko gustong magantos, diribas pagkapare o diribas minyo? Mao na akong final question. Sa sige na kong timbang-timbang, ganahan kong magantos diris pagkapare kaysa minyo. Kaya nga naman, akong gitanaw nga mas daghan ang pagantos sa pare kaysa minyo. Pero karon sa akong 15 katuig na hapit na mo 16, sunod buwan po, nung makaabot ko, mo 16 na katuig sa akong pagkapare, karon pa ko nakaamgo nga 40 na kong sipyata. Kaya diri man es kinabuhis pare ang 40 haya-haya. Nagkostan si Piata ni kinabuhi ang desisyon na akong pangutanas una, asa man ko gustong magantos. Nya mo tay akong gitubag, may rin pare kay daghan kay pagantos. Kay kung anggon tanang kong tao imo kong atiman o reporting yung pagantos. Anak, tanang problema, anak, matimadon, anak. So, arikos magkapare. Nya, wa mo kay asawa, lami ko ng asawa. Anak, kasway ko gamay alas una, kapikap. Sa tayo uyab, hikap man ginagmay. Hikap na ganito, sa muna. Ako na huna. Uy, karo, nasipyat ko eh. Kusod ako ang sipyat ani. Tinuod bang nasipyat? Wasan. Kaya nga naman, kalipay ang akong gibati ron samtang nagantos isip pare. Nga naman, mao lagi nagingon ni Kristo, abot na nako o makita na ko ninyo ang inyong kalipay mahingpit. O wa na dyo'y makaagaw ni anang maong kalipay. O mao na ang kalipay nako dinis pagkapari, mao ang pagantos. Mo nagduna na ko'y pagantos, sama anang libako nako, i-post na ko sa Facebook, inana, naghanak ayaw mutamay nako, ang akong nindot nga intensyon, tagaag bati nga kahulugan, ana, amoy mo din ko, mauna ni siya. Pero dili ni ikabali sa mga donation, sa mga koleksyon, sa mga pagkaon, na sige pa dir, dadaan pa dir, na, nindot, kaya bawas-bawas lagi yung panahon. Pero daagi ng pagantos. Pero ayaw hunahuna ang pagantos, hunahuna ang pagtuman sa kabubuton sa Dios o sa pag-atubang sa tanan sa ngalan sa Dios. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo ang atong manunubos o manluluwas, busa mangayo kita sa mga gasa nga mudala sa atong kaluwasan. Busa moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan o ang mga pangulo niini maligpon sa pagdala sa iyang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga katawhan makabaton na sa paghigugma sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga relihiyoso nga naghalad sa ilang kaugalingon, magmalampuson sa pag-alagad kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton dili mawagtangan sa paglaom sa pagtuo kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga mihalina tultulan ni Kristo sa dalan ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Ginoo, ania kami karon alang sa pagsaksi sa imong gugma dinis kalibutan. Ihatag ang among gipangamuyo kanimo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo aron moabot ang imong ebanghelyo sa tanang mga tao ug aron kami nga naluwas pinaagi sa imong pulong mahimong imong mga anak sa buhat ug sa ngalan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manakausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug patapon. Santos nga mahan Dios na tunhay makagagahom sa tanan, angay mataron gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy nagkatumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa makalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan o usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyong pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik niya niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paz kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ining misa ug kadtong mga nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikabing tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahang maulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit sa tulangitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga kalawat kanimo ang pangan ni pagmurang lamang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagkalawat kanimo, pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita o Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos diha ni Kristo, aron nga ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, maglipay kanunay sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan,
o ang mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagtubag sa tanan nato mga gikinahanglan. Ihatag sa Dios bisan unsay atong pangayoon. Pero ato lang timan-an kanunay gyud nga sa ngalan ni Hesus, dili sa atong ngalan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria,